piso. Piso pa ba ni? Piso o manok na ba ni? Puro itom. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Lorna Official. So for today's video, kainan ako yung manok para kalingawan ako ba. Buhion daw na ako. Gihatagan ko sang duha kapag umangkon. A few moments later. So, I'm going now in the kitchen para magkuha sang tuwa. And pasensya na sa akong tingog kay gipis lang ko. Oops! Ultra pack! Para sa piso, para managko og dagko. Ang piso ning dagko ang tagiya ng gamay. Atag saba! Kay way kaon. Nagtuwa na ko sa piso. Ano siya guys, mga puro na mga panabong sang magwang, upat ka buok. Di ko mo abli kay mga dagko ra ba na kay anjag manuhik. Matuhikan ko. Okay rag uyab mo tuhik kay okay lang. Charot. Joke lang. So kani day siya guys, mao ni siya ang akong mga piso. Piso pa ba ni? Piso o manok na ba ni? Puro itom. Asa nang gyud na nakapamagwala ing kulungan, magpahimo pa kog kulungan sa mga dyan, nag-ipon na silang dala. Sungutan ko nagtuwa kay mangiilog, bisag kitag saan og tanang tuwa, mangiilog. Pero okay lang nagmangiilog sila tuwa, basta di lang mangiilog og uyab, di ba? Hugot pa more. What sa mo katuwaan naman ha? So guys, kani di ang mga manok na doon sila yung pangalan, si Lulu and Ceci. At ito na mukaw. Ito na siya guys, mga uban na siyang mga manok siyang maguwang kanan siya. Ganyan siya, may mga dagkong manok na nas kuhan, sud. Nga hadlok mong kumukab lagi kaya lang mulupad. Yung mga sunoy raba na. Yan siya, tuk-tuk mga manok. Kaya arong mudak ko, og dali. Kaya maghimo na tag kulungan ninyo. Kani day guys, kulungan din is kanang pagumangkon kay napuno siya manok sunan, sa kawa naman gibuya naman niya. So kaning ako may gipuli. And napad ko gihuwat nga duha pa kabuk manok ihatag sa ngigagaw. So waiting sa may kay disud siya madakpan. Nangilog na po siya nga may iya dagto, nahurot na di ay. So wala na, tubig na tubig.
tubig. Inom na, inom. Inom na, nok-nok. Nok-nok-nok. Inom. Sige, nok, inom. Inom ba? Inom. Di siya kahuwat. Natuwaan man unta. Manglok sa rabajod. Ay, manglok sa kaman. Manglabok rabajod. Tapos sa kahingang ganda. Madong na siya muhok. Kokokokok. Kokokokok. So, maano na siya guys. Nahuman ako og tuwa and that's it. Unta mo dako na nihong mga manok. So, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. And then tap the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So, bye guys! Bye, nok-nok!